Okay. Saan sa ganito ron ka? Nata sa? Natas Corilla. Nata sa Corilla. Seoul Corilla. What's up mga Hitsuraan, mga Choy ug Chay? Welcome back to Hitsuraan Kulisao YouTube channel. Another day, another vlog. Hitsuraan Kulisao making random videos today. And today guys, well, guess what? We're going to Demiao guys. First time na kumato. Second time dahil katong pag backsmith sa SAI. Sa una sa akong high school days, no? I'm an athlete. Nakaadto ko dito, but this time is matur ko dito for lag. Na ako tiyo dito cause he helped me a lot sa ako ang journey. Katong nag-training pa ko sa Laguna. Bisitaon si Tiyo dito. So at the same time, maglaag mi guys. Well, padong mi dito kay layo man ang Demiao diri sa Moa. So moagi mi og mga tourist spot sa Bohol. Tara, enjoy! So magpatubel sa may kadiyot guys. Kitas kong lubot go eh. Dito hawak. Ma-short niya may sa gasolina. So kailangan naman matubel. Okay. Saan sa ganito ron ka? Nata sa? Natas Corilla. Nata sa Corilla. Seoul Corilla. Alright. Murag nindot lang ito yung mong joke ka. So well, nagpaabot mi guys. Mag-istorya-istorya sa tadere. So after ani Dengan mo tagagian. dagan ba tagagian ka? Basig ma-short ta sa battery ba? Pila ka pagpatira mo ida? Tulutan. Guwapo paghapon guys. Bisag init kayo dere sa Bohol guys, no? Sa yung kasulti nga nakalaag na gyud kag Bohol. Ayos kay. Kapoy lang yun. Init. Init kayo. Puti mo lagi ka. Ha? Putiun mo lagi ka. Siyempre. Nana yan nakaliwat ato ka. Sa sponsor din namo karon sa among laag, no, si Kuya Ronald sa helmet niya. Ronald and Roribit. Og sa helmet ni Agaw Clifford nga nindot kayo. So tara. So relax sa may kadiyot guys. Kasi mama sa mo ikastorya maasa dito. Padong ma. Demiao. Demiao dito padong. Kisa may ato na to dito. Dito. So paano may kadiyot guys? Relax sa may kadiyot dire kay dire mi sa landong nagpahuway guys. Pwede na manghihid gaw. Gaw pa na mahuman gaw. Kaya ako sunod. Ngaminyo. Tara, let's go. Yo guys, naabot na mig Demiao guys. So, maano yung church dire guys, historic church sa Demiao guys. So, may gani wala ni maguba pag linog diyan, no? So, paabot mi sa ako ang tiyo guys, no. Asa may lambalay dapat dai ma? Diha? Naman ay oval din sa taas.
So mga din Dimyaw dire guys. So first, second time na din ako nakani dire. Last time na ako nakani dire is high school. Ping pong man to akong gabi. Athlete mo ko sa una. Sir, mo ayaw ka og sapatos dire sir. Tara yung sapatos din. Ay t-shirt printing guys. Dito shoes mo gila ko ba? Patahi og sapatos ba? Wala lagi ron. Matahi ka og heart ga. Ay, kung heart nga na broken. Ay, pila to ka oras pa? 800. Duha. Dara? No parking tag iya only we nakabutang diri nga na park mo diri bayad jud mo na. Gini dong. So diri ta guys. Harta diri sa simbahan nila guys. Tara. So atong tanaw nilang simbahan guys. Hinggil sa natatanggi nitong kahalagahan sa pamanam sa bayang Pilipino, ang simbahan ng San Nicolas de Tolentino at mga goho ng Ermita Dimyaw pinabahagi bilang Kita ni Ermita. kayo nito eh. So, sulod na guys. So guys, tanawin niyo guys sa painting like this one. Dito kita tanawin. So pwede ito masaka sa taas ka? Bawal na din, no? No entry na din. So, ano sa may sa simbahan? Story-storya. Mag-pray po ko. Kaman. So, nagpaabot mi guys. Dere sa amo. Hindot kita naon gaw katugo. Sa atong abanan ang tour guide nato for the day. Unsa nga nimo sir? Ko si Jack Queen King. The tour guide of the day from Sabayan. Nas Dimyaw. No, picture ta diri. No. Ang dagan na din nag-vlog nga naman. Ingon man tong katong na dito asa mo nag-vlog mo ga. Ha? Niyan siya. Nangutana og nag-vlog bata sa ato. Ito naglingkod bang lalaki? Katong des tubangan nimo? Ah. Ano sa zoom din niya? 1 2 3. Ah, the vlogger 1. Kubutan naman na. Vlogger 1. Gaw ato ko na dito sa Tumoy gaw. Ato may sa pinakataas guys. Hinay do nga mahulog ka. Mao ni ang church sa Dimyaw guys. So laag dire so you should stop by here kay nindot kay lang design sa ilahang church no. And nindot po ang views and bugnaw kay daghang kahoy dire. Daghang kay kahoy guys no. Darang ugat eh. Ah, nagsilbi video eh. So guys, ato ta sa top view sa simbahan sa kanan. Kung magmani mo diri pag amping jud mo sa hagdanan kay makuan mo daghag yan mo. Tikuan mo, pintan mo diri. Blue ka ni. View ko ni gawin, mura mo itong pagkuan dito. Ayun sa view eh.
Where the people where the peace go. Where the peace go. Where the peace go. Where the peace go. Yo guys, what's up? So, dire lang sa amin guys. Kay dugay pa man to ako ang uncle. So, while nagpaabot mi guys. Dire may lingkod-lingkod kami sa kilid sa church kay Landong man dire. So, while nagkaon-kaon og nami tubig dire, kini na lang nabili. Saan na lang makaon? Pansal, adi pansal. Panmay. Nga naman. Pan with calamay inside. Sure di ay. Ano man? Manok. Ayan na yan. Iksan tawagan di mo kubang. Please na ako doon. So guys, naabot na mo ang contact guys no, si Tio Toto. Naon mi taon. Sa kanon ron. Ambot lang kaya sa restaurant sa mga on sa tara.